Hello guys, nataron diri sa kwan guys. Ipila ta ni Coco Martin ba? Idol ako. Mientras nga naghuwat ta sa ato ang order guys. Diata. Diato gipapila diri. So, unli rice ka? Ayo, di na. Na pili-pili lang ta diri guys. Kaya na sila dili ang paborito na sila brato nga kwan diri guys. Oh. Pili lang guys. Pwede na inyo na ipag-grab ninyo na. Dugaya po mana yun. May guys, karong rasay naroon guys nga manguwanta guys. Kay wapay panirto guys ba. Murag open pa guys tanan. Kaysa ato nakasaot to, paghuot na diri guys. Mag number na ni. Nata sa isim guys oh. Makita nato natong kuno. Guys na yan ato mga snero guys. Kita kita to. Hello guys. Nakita na to na guys. Ato mga followers dito guys, nakita na to na guys. Nakita sa kwarta guys. Bye bye na guys.